Kini ang GMA Regional TV Live. Balik ta diri sa GMA Regional TV Live mga kapuso kaganiha ato nang nahisgutan. So karon kat-una na gyud nato kun unsaon paghimo sa ato ang mga leftover nga lamian gihapon, appetizing ug exciting. Makauban nato karong buntaga si Chef Apolinario Navarro. Good morning, Chef, and welcome sa GMA Regional TV Live. Pakigreet ang tanan nato mga kapuso this morning. Mayong buntag mga kapuso, din sa Central Visayas, na ako ipakita inyo karon nga akong ihimuon nga para sa ato ang coming na New Year's Eve. Okay, so unsa man imuhang dala karon diri, Chef? Na ako kini atong gihimo karon, mao ni akong gihimo nga lechon sisig on cup. Okay, kay mo magyud ang lechon magyud ni kasagaran nga nay sobra. Tinood ko. Ang ginamahurot pa, di ba? Di ginamahurot, sige, Chef. So, natay sobrang lechon, chef, kung may natong buhaton. So ato ning ning himuon sisig, so mao ni ato ang isilbing ato ang So man na siya gi-slice na daan ni Pino-Pino. Ato ni Pino-Pino, ato ning mao ni atong Kita, mga chef, ana. Okay, ato i-focus. kuan ang iyang mga lamas nga atong gihimo. Okay. Yeah. So after ani ato ni siyang iso dinhi sa cup. Okay, na- unsa tawag ani? Kuan ni siya kani wonton wrapper ni siya. Okay, wonton Nya atong wrapper. gihimo og kanang cup ni siya. Shape lang na Oh, ana. ato lang ning luto. Okay, luto na na siya Oh, daan. luto na ni daan. Okay, Ato lang and ning then gikuan, ibutang. gi-fried. Okay. Nara Sige, isulod chef. din. So ato ning isulod dinhi, Uh-huh. dinhi sa ato ang cup. Alright. Wonton wrapper. Wonton wrapper. And And then, nya na. so then ay mga sample diri Mao no ni atong nanatay mga sample daan Oo. para dali na lang. Okay, unya So, aron Butangan ni mo. Butangan nato siya og mayo. Alright. mayo. Okay. Gamay lang ang mayo. Gamay lang nga mayo. Dayon, Din atong ang mag-garnish din. garnish ta gamay para nay Nasa J color. nasa beauty ato Oo, na ang yung beauty. appetizer. Pagkanindot na tanawon parte may Okay. ano murag interesting na kayo, murag Waka appealing na kayo. Oh, lahi mura siya igtan-aw nimo lahi na siya nga putahe. Oo. Nya atong butangan ni og garnish. Okay. Okay. Muna pepper Ah, diba? o carrots na. Carrots. Oo. So makita ninyo sa screen ingon ana na ang iyahang hitsura. Okay. Kani kaduhan nimo chef unsa man Oo. made from lechon Sunda man. na sa Lechon lang gyapon na siya. Sobra gyapon yung lechon. Oo. Oo. So Sobra daghang lang gyapon pamaagi nga- di ay sa paghimo o putahe out sa Oo. leftover nga Oh, lechon. mao ni na. Sige. Mao ni atong finished product. Kani siya ato ang sisig lechon Wow. Okay, that's it. kani. Aha. Okay. Next, chef, ari na sa tasalaing pamaagi. Kani Kini, chef. Kani. Usahaw ka na. Ang lumpia. Mao ni atong lumpia na Aha. kuan gyapon, lechon gyapon siya. Ang leftover gyapon nato nga lechon. Ato ang gihimo nga lumpia. Lumpia. Oo. Okay. So, wala lang taga nakadadiri og Wala lumpia lang ta wrapper, ka, no? wala lang ta nakadaog lumpia nga kuan para ato untang himuon nga live pero Okay. kanang ako na lang gi kuan Naka-ready na daan. naka-ready na daan. Kani chef for example kani imong in a cup chef. Mo na ni siya ready to eat na ni siya. Ready to eat na siya. Okay, adi na din siyang lutuon pa Eh, o sa pa. dili na sir i-heat. Nico. Aha. Oo. So ana na lang yun. Testingi ko nun eh. Tingnan ko na to may. Ikaw, Miss May. Sige. Una na ko Ari ikiwan ko na ni diri. chef kani yung proper. Oo. Okay. Di ba kasagaran chef? May ibo Medyo mga. ka makuan Medyo nga. spicy na lechon siya. Oh, kani mo na. Oo, medyo Nice. spicy. Kay kasagaran chef sa mga lechon natong sobra may paksi ro magitong nabawan, di ba? Dali no initon or kanang mura siya i-adobo nimo. Oo. Mura gyud na siya yung mga pamaagi, the usual nga, pero pwede din siya nga mahimong ingon ani, Oo. chef. Oh, very Mahurot na gyud ako. Let's talk about your kuan chef, background chef karong panahon na chef ba? Kanang ito man busy na kayo sa imong gitrabahoan karon chef unsa man inyong Busy. andam na mo ning mga Oh, of course busy mga na Christmas gyud. gatherings, Karon nga panahon na sir kay dagan na kay mga Christmas party. Christmas party. Oo. Oo. Unsa may imong specialty chef na ba kay specialty good isip ka chef? Maora gid mani akong mga special take kaning mga appetizer lang. Ah, Appetizer okay. og salad og mga sandwich ato ang
Wow. product. Muragana kayo kanikda kay spicy. Murag hapit na mahurot na. So mo day chef no nga ingon ani sa dang imuhang mga Oo. ideas nga gi-present ato Oo. kay mo ni imuhang murag forte. Diba? Oo. Murot gyud mo ni. Mahurot yun ako ang usadak. Murag wa pa ko'y kaon. Okay. Kwan chef, nang kung may sikreto, taon-taon naman jud ka ani sa imong panarbaho, panginabuhian, imong passion sa pagluto. Unsa man yoy nakapalungtad nimo chef? Kuan lang kanang ang kung kuan man good silbi mao gini ako ang start nga trabaho hantod karon then mao po ni akong gi kuan sa ako ang pamilya gi silbi So way pagpuol. wala Kay mao gini imong ganahan nga Mao gini trabaho ganahan at the nato. same time panginabuhian. mao gid Pero sa gining paagi chef ingon ani mulungtad sad ni ingon ani nga pagkaon di sad siya dali mapanos. dili pod siya dali mapanos kay ato naman gini siyang gi kuan kan parang na siya something na dili siya mapanos dayon ba Oo. So pila ka adlaw na Oo. pod. Just to close this conversation, chef, sigdo na kay ipaambit nga Christmas message unsa pa imong gusto? Pahibaw sa atong mga kapuso diha. Sa mga atong mga kapuso, pwede ko ninyo matanaw sa akong Facebook page. Okay. Dito nara dito ako ang mga kuan Mahimo ka ditong makontak. mahimo ko ninyo makontak sa akong Facebook. So pwede Okay. na imo kuan nimo magpabuhat nimo chef ug labi na karon panahon sa Pasko. Pwede ra ko kuan ninyo makontak dito sa ako ang Facebook page. Unsay ngan dito sa imuhang Facebook page? Apolinario Navarro lang gihapon. Okay. And finally, message nimo. Short message lang, Christmas message sa atong mga kapuso. Sa atong mga kapuso, kuan lang, karon coming na New Year and Christmas, free lang ta. For ato ang kuan, na coming na New Year o Christmas. Mao man gid nay labing Oo. mahinungdanon kay Yes. mao man ang adlaw sa pagkatao sa atong Tinuod. Ginoo. Daghang kayong salamat. Salamat. Chef, sa Chef. imuhang paghatag og oras kanamo dinhi sa GMA Regional TV Live ug nang hinaot kami sa amo sang mga kapuso diha nga aduna tay nakatunan karong buntaga. Mga kapuso, mubalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live.